Nga naman gyud nga nga naman gyud nga importante man gyud nga iwali ang pulong sa Dios. Unsa bay makuha sa mga tawo nga magwali? Unsa bay among mapupo nganong naay mo nganong ang mga tawo iwali man gyud lang pulong sa Dios. Ang pagwali man gyud dili man giningon kay kanang muwali mi kay aron nga bakwarta, muwali aron nga musikat, muwali aron nga maging famous na dili man. Kaya ang pagwali man gud sa kamaturan dili na siya obligasyon. Dili na siya obligasyon nimo. Pero dakong katungdanan sa mga tawo nga dunay kaluwasan, mga tawo nga naluwas. Kay nga naman, once ang tawo nga naluwas, ang iyang kasing-kasing mangandoy pud. Kay nga once man gud ang tawo naluwas, unya doon na siya relasyon sa Ginoo. Dili na nimo siya mapugnan nga mosulti sa kamaturan nga magsangyaw sa kaluwasan. Kay nga naman, siya nga tawo nga naluwas na, doon na Kristo siyang kinabuhi, plus gipuy-an sa Holy Spirit. Ang iyang kinabuhi, mas gustuhon pa niya nga kanunay nga magwali sa pulong sa Dios, mag-share sa kaluwasan ngadto sa tibok katawan. Kaya ang purpose mong sa pulong sa Ginoo mao ang paghatag og kahibalo ngadto sa mga tawo, sa mga taong wala pa kahibalo unsa ang kaluwasan o kinsa ang maghatag kanila og kaluwasan. Kung ikaw man naminaw karon, asa ba nimo gibutang ang imong kaluwasan? Asa ba nakasentro ang imong kaluwasan? Kaya daghan mga tao nga para sila ang kaluwasan diya nga patay na sila. Daghan po nga gingon nga kung wala pa sila naluwas, nya namatay sila, ampuan ra ang ilang kalag maluwas na. Pero sila kabalo nga ang kaluwasan diha nimo matagamtaman kung buhi pa ka. Dili na kung patay na ka. Kaya kung patay na ka, wala ka balog Jesus Christ, wala jud kay kaluwasan. Kaya nga naman, si Jesus Christ, dili makaila nimo. Wala kay identity, wala kay tatak, wala kay logo. Wala man nimo siya gidawat. Once man godawaton nimo si Jesus Christ sa imong kinabuhi, ang Holy Spirit magpuyo sa imong kinabuhi ug moto imong logo. Panahon unya sa hukom. Ang kaluwasan ato ra matagamtaman, o ato ra madawat diha kay Hesukristo. Kinahanglan nga importante yun nga doon na kay Kristo, doon na kay Jesus Christ sa imong kinabuhi. Dapat sa buhi pa kay imong gidawat si Hesukristo sa imong kinabuhi. Kay once ugol wala kay Kristo sa imong kinabuhi, malagmit may imperno ka. Kaya nga naman, ang sumasagingon sa Juan 14:16, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kon moagi kanako kay Jesus Christ. Gawas kung moagi ka kay Jesus Christ. Namatay ka nga wa ka kabalo ka kailaw kinsa si Kristo sa imong kinabuhi. Muta sa kumbaga mo tanon kinsa ka man. Anong pasudlon man ka? Anong pasudlon kung matanan Jesus Christ kinsa ka man? Anong pasudlon tamang ka? Wa po kaila si Jesus Christ sa imo ha. Kaya nga naman wala man nimo sa gidawat sa imong kinabuhi. Mao gana nga importante yun nga dawato nato si Jesus Christ samtang buhi pa ta. Kaya mo gani sige balik-balik ning John 3:16, gihigugma ta sa Dios ug tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak si Jesus Christ aron ang tanan nga motuo kanya dili malaglag. Walay kalaglagan sa mga tao nga modawat kay Kristo. Walay kalaglagan sa tao adunay Kristo sa iyang kinabuhi. Ngano man, ug once manggod mamatay ka, wala ka kaila ni Jesus Christ. Wala nimo gidawat si Jesus Christ. Inigaabot unya sa panahon sa tighukom, uhukman ka. Mga tubang mangitang tanan sa langit. Di pa ta kaabot og langit. Kay once makaabot og langit, gidawat naman ta sa Amahan. Di man ka pwede mo diretso sa Amahan kung dili ka moagi sa anak. Kaya ang giingon man gud diri pod sa Juan 5:22, kaya ang Amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kun dili itugyan niya sa anak ang tibok gahom sa paghukom.
Si Jesus Christ mao sad ang maghukom nato kung pasundon ba ta o dili, kung impierno ba ta o dili. Mo di nga pinaka-importante gyud di ay bilang mga Kristohanon nga atong madawat ang kaluwasan samtang buhi pa ta. Kung patay tawa na tay kaluwasan, way balikay, di naman ta mobalik, kausa mamatay ang tao, ang lawas. Ang ikaduha niyang kamatayon motong espiritu niya dito sa langit. Kaya once man gud og dili ta mailhan ni Jesus Christ, di man ta makasulod sa langit. Kaya nga naman wala man si Jesus Christ atong kinabuhi. Kaya ano man gud ani, kadaghanan man gud sa mga tao karon, walihan nimo sila. Di na sila maminaw. Allergic kay sila ng pulong sa Ginoo. Nay mag house to house, mag Bible sharing, manago. Anong manago man? Kinsa may gitaguan? Ang pulong o ang tao? Muna'y kadalasan ginako makita, manago na sila pag once unay mga kwan. Nanagi akong napansin, daghang mga tao pag naa gani mga magwali, mga suko. Nay mga tao nga mag-share pulong sa kwan, mga suko kay kuno lain og tinuan, lain og simbahan, lain og relihiyon. Naging mo rin sa Biblia nga lain og relihiyon na mga ubang nga mga simbahan. Dili relihiyon ang tawag ana. Ang tawag ana nila, lain nga pundok. Denomination ang tawag ana. Dili relihiyon. Kung unsa man klase nga simbahan nimo, kung dunay Kristo, gi-honor niyo si Jesus Christ, Kristohanon. Katolik man ka, Protestante man ka, SDA man ka, o unsang kang klase, basta si Kristo ang imong gi-honor nga imong Savior, Lord and Savior sa imong kinabuhi, Christian ang tawag nimo, dili na laing relihiyon. Muna'y daghan ako madunggan sa mga katigulangan. Once Katolik ka, nya nailain niya mga pundok kasimbahanan, maingon dahil sila nga, di kumutuon nimo. Kaya lahi kag relihiyon, lahi kag tinuan. Muna di dakong mali nga desisyon sa kinabuhi sa tao. Once ug kanang nga mga tao gigamit sa Ginoo aron kang maluwas. Dili ang mga tao ang imong gi-reject. Dili ang kanang mga magwawali ang imong gi-reject, kundi mismo si Jesus Christ. Kaya nagaingon siya, nagatuktok ako. Si bisan kinsa nga kadungog sa akong tingog ug pag-aaplihan ako, salo ako niya sa pagkaon. Mabasa sa Revelation sa pinadayon. May kadaghanan sa mga tao mangyud makita na gani nagdalag Bible, ayo pwede may mag Bible sharing, manago, dili mo pakita. Muna mali sa mga tao kay may lahi og tinuan, dili wrong na siya nga mindset nga Protestante lahi og tinuan, Katoliko ka lahi tinuan. Ang lahi og tinuan kung Islam ka, Buddhist ka, kana mo lahi og tinuan. Pero kung si Kristo ang gi-honor sa inyong simbahan, Christian ka. Muna mga katigulangan sa una mo malagmit nga maimpierno. Kay mo magtukmod si mga hala basag Bible makabuang ka, mas may pang mabuang ko sa pulong sa Ginoo. Dapat at mabalaan ba nga si Kristo always sa nagatuktok, nagagamit og tao para sa imong kaluwasan. Karon ang kaluwasan, dili nimo madawat ang kaluwasan sa patay na ka. Kay mo giingon dires nga sa Juan 5:22, kay ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa kun dili gitugyan niya sa anak ang tibuok nga gahom sa paghukom. Pag-abot sa paghukom, wa ka kaila kay Jesus Christ, kay hintago man ka, shiran ka, masuko man ka. Dapat imo nang usbon ang imong mindset, imong heart. Ang Dios always nga nagatawag, ang Dios always nga nagatuktok sa tong kasing-kasing aron nga madawat nato ang kaluwasan pinagis sa mga tao nga nag-share sa iyang tulong. Ang pinaka-importante mang diri, i-share ang kaluwasan aron daghang tao ang maluwas. Unta di na ka mo tago ug nanay mo wali sa imuha, di na ka mo tago nanay mo duol sa imuha. Kay kana sila nga mga tao gigamit na sa Dios aron imong madungog ug imong madawat ang kaluwasan. Kaya lang, God bless.